Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gidanevic si Mia sa apartment ug dito gitugyan na usab ni Mia ang iyang kaugalingon sa tumang pagsalig ug pagmahal ngadto kang Vic. Gikan sa apartment, nanood sila sa restaurant. Mangitaw na tagpwisto. Oh, dito na pito, sweetheart. Dali. Class ang maong restaurant. O, karon ako makasod din eh. Kung dili Pacific. Dili ko makasod ang mga restaurant kaingon ni ini. Iyon na. Kanang tao nga nag-ukupar sa usang lamisa. Familiar na ako siya. Gusto. Napakater na siya dito sa ila. Kay birthday sa batang babae. O kami nag-cater si ma'am. Kami nag-serve sa ilang mga bisita. Oh, may tanaw siya na ako. Sweetheart. Dali ta. O sabay gusto mong orderon ta? Okay ra ko bisag unsa. Ikaw na li bahala. Okay, sige. Miss? Kanang bayana. Sige na. Siya mo'y may duulog may paingon sa auto. Di nagpaabot ang pana ni Wilma. Si Vic. Kawa ko magdahom nga makita ko na usab sila din sa maong restaurant. Mitanaw na ko siya kanina. Sinyasan ko ang waiter. Mugawas na ko. Okay ka ba sa akong order, babe? Babe na di ay. Dili na sweetheart. O sabay gusto mo? Sweetheart o babe? Hey, kaya ba kitanaw ko na mo sama na, ha? Magduda naman ko nimo. My girlfriend tingali ka no. Nga babe inyong tawagan ay. O nasa iyo prong kapag sampit na ko og babe. Nagselos si Mia. Wa no. Nagduda lang ko. Naanad magud ko nga sweetheart ang isampit mo nako. Karon na lang nga nag-babe ka. Sweetheart o babe, okay na. Og para na ko. Mas ganahan ko babe kay sa kay ba sa panahon. Walay kasagaran nun nga tawagan na sa mga sama na to nga nagbinalay. Dili ba? Ambot lang nimo. Uy, nagsilas ka na nga kung mahal ta. Wa lagi ko magsalos. Nakalitan lang ko nga nag-babe ka na. Okay, sige. Sweetheart na lang. Sweetheart na lang. Okay ka na? Body ha. Gikan ta din eh. Paway ta to sa apartment ha. Taas pang oras nga tigpauli ni mo gikan sa trabaho. May ingon ako nga modiretso na lang ta sa bay. Pero malipay si mama nga ihatod ko nimo og untop gid alas 10. Oh, okay na eh. Nagsabot na ulit ha. Ikaw ang masunod, sweetheart. Ay, salamat. Nanigil nga itong order. Morning autuha nga pagadad ni Wilma. Ug ang unang hitabo nga nagkailami. Diyang nadumbulan ko kining mo ang auto. Ug gipatiman ko ang damage ni ini. Ug wala siya mo reklamo. Kung gusto gid ko nga magkubot sila, mahimong buhaton ko. Pero dili maayong nga ako mismo ang makaingon. Pananglit musampot sa panagbuwag ang mahitabo nila. Dili maayo. Naluoy lang ko ni Wilma. Gipakasa pa siya ni Vic tungod kay nakitaan mi sa iyong igsuon nga nagkuyok. Kamabaw ra niya. Nga bisang nagkuyog lamis pagpangaon. Gipakasa na niya tungod lang kay nagpasuok mi si Wilma. Pero nga numasab ko. Huwag ko makasapot sa akong kaugalingon. Hangtod karon. Hangtod ni gayuna. Dili mawa sa akong nauhuna si Wilma. Wasab ko makasabot na ko. Ambot nga nung siya magyud. Nga nung siya man. Busod kong daan sa kong sakyanan. Ug huwatan ko nga mo gawa sila. Ug kuhaan ka sulat picture. Huwatan ko. Dili ko makatuog.
Tarang akong hunahuna niya. Gisakitan kay ko nga wagit siya mahinumtum ko ron sa okasyon na ron namang duha. Nga nung naingon ka man ni Vic. Ano man? Victor! Ay, daan pa ko. Naghilak yun di ay. Sakit kayo ng aling. Sakit kayo. Kung unsa may tumong niya. Kung unsay tuyo niya nga mahitabo sa mong pagpuyo. Payo pagprangkahan na lang ko niya nang. Aron matapos ang tanan. Aron makaplano ko sa kong kaugalingon uban sa akong mga anak. Ay, magkita man gayud mo ugma. Kay ikaw may mukuha sa mga bata. Higayon na nga magsulti mo. Huwag tumagyud na kay misaad man sa mga bata. Pwes, pagsulti mo. Pero kinahanglan nga dili ipakita sa mga bata nga naamong duwas kasuko ha. Ayaw ninyo ipakita sa inyong mga anak nga doon na mo'y kalikot-gut sa usag-usa. Hilom na hilom. Angay unta ka nga matuog nga malinahon aron presko ang imong itsura ugma. Ay kapag sige og hilak. Layo, nang hubag ng tabon-tabon sa imong mga mata. Wala, sige na, katulog na. Kisa may makatugok tarong ni higayunan ang ngangtod karon. Wa ko man ikauban si Fig. Hain man si karon nang sakit kayo. Sakit ang iyang gibuhat na ako ng aling. Nabibihigda-higda kay masahi antika aron makatulog ka. Kuhaon ko ang una ang hapasa. Piyo nga lang imong mga mata samtang masahi antika. Yan na. Be, pahimutang be. Ayaw na iharag ko gamay ang unlan. Sige na, pahimutang na. Nahasol ka hinuon nang. Ay, hasul ba oy? Tuyo ko lang nga makatulog ka na. Behain mga pasang gamiton ko ini. Basighangan ka ining usa ka butilya. Ngoy, tulong mo di ka klase ning hapas mo. Behay may imo. Bisag hain na nang. Basig makatukog tarong. Nahala, sige. Kini lamang. Uy. May tawag ka? Basing og si Sir? Palihog nang. Ito na ako, Pi. Dato ba ka? Hello? Hello, Vic? Hello? Well, nga nung naghila ka? Kay labot. Og ayaw nagpangutana. Og di ba misaad ka nga tabangan ko nimo pagpakigsulti kang Vic? Nga watay relasyon? Nga nasayop lang si ate niya? Wa na tingali ka puslanan, Will. O nga nawa, Chito. Ako kang ikatabang. O kitang duha mismo ang matubang ni Vic. Will, kuan. Tingalig. Masamok lang hinoon. Og muapil pa ko sa kagubat. Mao nga sorry. Sorry, Will. Chito, please. Help me. Gusto kong mahusay nga mapagpuyo. May mga anak ni Chito. Sorry, Wilma. Sorry. Pero kung bahin sa financial ang imong kinahanglan, wa ko'y pagduha-duha sa pagtabang mo. Pero, sorry, Will. Sorry. Sige, gabi na. Bye. Siya di ay tuday? Kaihuna kong si Sir. Di na siya gusto mo tapang na. Tingalig maapil ko na siya sa kagubot na mo ni Vic. Ay mahusay ra lagi mo dahil. Pinaagis mga bata. Sa inyong mga anak, mahusay ra mo si Sir. Tuwi ko. Bebe, masahian at si karon makatulog na gayud ka.
Bisa mo tayo noon ang akong kaluoy ni Wilma. Unsa kay ang bation kun mahibaw na siya sa gibuhat karon ni Vic. Nga sa akong pagsabot sa akong nakita niya, uban ng bayana. Nadutla na siya. Lingkod na diha, sweetheart, ha? Ipahimutan ko din take out na to. Pakanon ako as mama. Oh, sige. Pero di lang kayo ko magdugay ron ha, tita. Aron, magkapahuway si Mia. O, magkapahuway mo sa'yo, tita. Mao, kanan ang gibutang na ko sa plato. Lami pa ni ma. Daghan og order si Vic. Iyo na. Gikan day mong nangaon sa gawas. Nganong, Sayo kong ni-offern ma, kay gikuha man ko ni Vic. Iya kong gipapanangid ni ma'am. Mga alas 9 na gud to, kay nakikpangaon siya sa gawas. nakikpangaon sa gawas? Di ba mas gusto kang mga native nga pagkaon, Vic? Nagpalahi lang ko, tita. O, ginanag ko si Mia. Okay ra si madam ma. Kailan naman siya ni Vic. So okay man namo. Og, ma, may gustong isulti si Vic nimo. Pagkanaw na si tita, sweetheart. Oo, di ay no. Sorry ma. Sige makauno na. Lamin ang gidaan na mo para nimo. Motilaw lang ko. Busog ko ganiha sa panihapon. Sinugbang anduhaw ang akong gisuha. Salamat aning dani ni Vic. May sulti ka man kaha. Mamati ko. Kuan, sweetheart. Ikaw lang sulti ni tita. Naibawan mo kasi kong tuyo. Unsa ba ko di ay na ha? Sultihin na lang ko. Kuan ma. Kining... Dawi, ikaw na lang good si Tart. Maayo nang ikaw gimasulti ni mama kay imo pining gusto. Ay nagani mo pagtudtod diha. Sige na, mamati ko. Sultihin ako kung unsa man ka na, Victor. Kuan, tita, kining... Giida ko kaganina si Mia sa apartment. Unsa? Og unsay pasamot mo niini? Ma, patiwas sa una si Vic. Paminawa siya ma. Sige, padayon. Kuan, tita, giingnan ko si Mia nga kamong duha adto na mo puyo sa apartment. Oh. Gusto kong mahimutang mong inalog anak dito. Komportable ang inyong kahimtang dito, tita. Og unsa may ipasabot niini, Victor? Unsa man? Pakaslan mo na pa ang akong anak. Ha, Victor? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!